Dear Mommy Joy, una sa tanan mangayo ko og katahuran maayong hapon. Huwag ingon man sa tanang mga naminaw ning maong tolumanon ang Dear Mommy Joy. Tawag ako sa pangalang Alvina Mami, minyo ko og duha ka bukang akong anak. 42 ang akong edad. Sama sa uban Mommy Joy, dugay-dugay na usab nga gusto nako ipaabot sa imong programa. Kining akong kahimtang sa pagkakaroon. Kanilaging pobre ang imuhang pamilya. Kasagaran, maugyod na hinungdan nga dili ta makatapos sa atong pag-eskwela. Maningkamot man gyud unta ko, Mami, sa una. Aron lamang gyud nga maka-eskwela ko. Pero dili gyud na ko kaya nga magatrabaho unya mo eskwela. Oto ang nahimo na lang nako nga nagtrabaho na lang gyud ko. Tungod sa kapobrehon sa akong mga ginikanan, gusto na ako nga makabawas ko sa ilang pakaunon o sa uban pa na akong mga panginahanglan na mahimo nilang responsibilidad. Sa kadugay-dugay na nako nga pagpanarbaho, Mami, adun ako'y nakailang o sa kalalaki nga sa ikaduha nga higayon nakatandog sa akong kasing-kasing. Kaysa unang boyfriend banggod na ko, Mami, dili maayo ang akong kaagi. Lahubog manggod to. O gani o sa palang kasimana nga mag-uyab mi. Nakatilaw na ko og laparo. Kay gusto ko niya gakson o pahimuslan apan wala man ko masugot. O to nga gisagpa ko niya. O maupod to hinungdan nga ako dayon siyang gibiyaan. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, may nalang kay mintras sayo. Naila na ako kung unsa ang iyang pagkatao. Ug tungod sa maong laparo, Mami, sa maong lalaki, naghatag yun to og kahadlok ka na ako. Nagbilin yun kani og tumang kahadlok, Mami. Tungod kay, kinsa bagoy makaingon nga imong uyab, unya isa palang kasimana, laparohon ka. Tungod lagi kay dili niya makuha ang gusto niya. Kanilaging hubog, wala sa maayong panghuna-huna. Pero kadtong sa ikaduhang higayon, na aduna ko'y gikahibalag na lalaki nga, nagdayag na pod sa ihang gugma. Siyempre, isip ko sa kanormal nga pagkababae. Nibati pod ko ang gugma ngadto kaniya. Bisan pa man tuod kong nagapabilin ka na ko ang kahadlok. Tungod sa una na kong gidangatan sa ako ang uyab. Pauto nga wala na gyud ko nagpatuga-tuga. Nagmatkon gyud ko. O wala gyud ko nakigsuod dayon sa ako ang ikaduha nga uyab. Wala man po'y reklamo. Kay siyempre nagatrabaho pod ko. Dako kayo ang akong rason. Kadili sa tanang panahon nga gusto ko niya makaistorya. Makaistorya gyud ko niya. Tungod kay nagatrabaho ko, dili gyud na ko maangkon ang tanang oras para sa akong kaugalingon nga gusto. Og nakasabot man pod siya. Tungod lagi kay tungod sa pagkamaayo sa maong laki. Mga duha ka tuig kami nga nagkauyab. Pareho naman may wala namang eskwela. Unsa pa may among hulaton. Nagkasinabot mi nga magminyo. O gani kay tungod, nahimulag naman ko sa ako ang mga ginikanan. Kay naningkamot naman pudgog ako ang nga para mabuhi. Nag-ipon mi ato nga walay kasal. 5 kabulan sa among pag-ipon, naguli ko sa ako ang mga ginikanan. Huwag akong giistorya sa akong inahan. Maadunan ako'y kaipon. Gahulat namin nga makalugar kay magpakasal kami.
Apan gitubag ko sa akong inahan, mag-unsa na lang ka. Kung maburos ka, kunya wala ka nakasal, pasigbiyaan ka sa maong laki. Akong ingnan ang akong mamaaw. Bisan og na atay anak, kung gusto tabiyaan, biyaan man gyud ta. E nakubuutan man siya, ma, kung di siya magbago. Naguli lang ko, aron, masayod mong ako, adunay na'y kapuyo-puyo. Nara ko kagabi isa mo akong mibalik na pod ko. O gani matod pa sa akong uyab nga akong ikapuyo nga. Grabe ko noong kamingo niya. Ay naanad na siya nga kauban ko niya, Pyermi. Tamis kaayo, unahunaon, anang inana nga mga pulong mami. Kay makaingong yud ka nga, tinuod yud siguro nga gimahal ko aning tawhana. Kay bisan pa man sa iyang mga pulong, daw makatunaw man sa dug kasing-kasing. Tuwad sa gugma, mag-ingana, ang lalaki sa imuha. Ang tud na kaanak mi og isa, maay kasalang bayan nga ginatawag mami. Ako na mismo ang nanghingusog nga muli niya mi aron magpakasal. Apan gikalipay man usab kini sa ako ang bana, ang akong gihimo kay tungod siya man, maulaw lang musulti ko no siya nga ingon, napakasalan ako siya sa kasalan ng bayan. Pero kay tungod ako ang nagpursige, nalipay kaayo siya. Siyempre, Mami Joy, unahunaon pa bagod na ako ka ng pasosyal-sosyal sa kasalan. Nakabaluman ko nga wala yun. Agal-alangan naman kung adunay gamay kwarta. Gastuhon pa na kung adunay may libre. Maoto, Mami Joy, nakasal mi, huwag dahimo yun mi nga, tinuod na mag-asawa. Malipayon kaayo kami, ilami na katong nakasal nami. Murag bag-o lang gud minagminyo bisan pa man kung aduna na kami anak. Hangtod ni abot ang panahon, mami nga. Wala namang gud kilaing mahimo. Siya lang ang nagatrabaho o ako na ana sa balay. Dili man mi pwede makakuha og katabang kay wala man mi isweldo. Nagdesisyon kami nga, siya na lang ang mutrabaho. Maoto, mami, hands-on gud ko sa ako ang mga anak o sa ako ang bana. Pero usahay sunghugan kaayo ang higayon, mami. Kay ang tinuod bisan pa man sa among kapobrehon, dili gyud ko nagareklamo. Dili na ko gusto nga pugson ang akong bana sa mga butang nga dili niya kaya. Kabalo ko kung unsay kaya sa ako ang bana. Ug maulamang kadto ang akong ginapaningkamutan nga mabuhi usab kami. Kay ako man ang nagapunit sa kwarta. Tungod siguro, Mami Diyos, sa sobrang kakapoy, ilabi na kay kasagaran, mainit man gayud ang lawas ako ang bana, gumikang kay nagawilding man kini siya. Apan nili usab niya malikayan usahay nga mabasa. Sa ikaduha na mo nga anak, nagareklamo siya nga lain ang iyang ginabati sa iyang lawas. Nagsugod na nga usahay sa isa kasimana o pagkaadlaw lang siya makatrabaho. Tungod kay wala na gyud siya maayong kondisyon ang iyang panglawas. Nangita ko og paagi nga madana ko sa doktor ang ako ang bana. Apan tungod sa kadaghan nga mga gusto ipahimo ang doktor sa ako ang bana, wala na mo nahimo dayon kay wala man may kwarta. Samaan ang magpa-laboratory, magpa-x-ray, kung unsa-unsa pa, mami, wala na ko nahimo ka na sa kuang bana. Huwag tungod kay wala may laing nanginabuhi sa amuha. Bisan o galain ang iyang panglawas, padayon lang ihapon siya sa iyang trabaho. Hangtod niya abot ang panahon na kuyapan siya mismo dito sa iyang itrabahoan. Huwag dito, dili na gyud usa siya pwede nga mo trabaho. Kinahanglan nga mamaayog yun siya. Hinoon sa una, gitabangan sa iyang amo. Apantuod siguro kay dugay-dugay na nga di makabalik sa trabaho. Nagdumili na po sa paghatag ng kwarta ang iyang gitrabahoan.
ug sa dihang nagrabi na ang akong bana, mami. Wala gyud ko'y mahimo. Kundi ang dadon niya sa ospital. Ug sa dihang naa na siya sa ospital, dako kayo ang problema. Pangayuan ni og tambal, ipalit og mga dextrose. Pero wala gyud ko'y mahimo. Aduna kami silingan. Dili kaayo ingon nga duol sa amuha. Usa ka biyudo kini siya og nagadawat og pensyon. Wala ni siya anak sa iyang asawa mao nga pagkamatay siya ang asawa. Nag-inusara siya. Senior citizen na siya. Pero tungod kay dili man hago og lawas, baskog pa kini siya. Siya ang nahibaw anako nga adunay kwarta. Buto nga dito ko ni duol og ninghila ko dito. Kay gusto ko nga mangutang para sa ako ang bana. Abi ni mo, Mami Joy. Dali ra kaayo nga gitabangan gyud. Nagkuha dayon siya og kwarta nang utana kong pila ang akong gikinahanglan. Buto nakabalik dayon ko sa ospital. Napalit ang mga tambal sa ako ang bana. Og inanay nga naulian siya. Og sa dihang hapit na mimugawa sa ospital, mibalik ko dito sa akong gikuhaan og kwarta og nagpasalamat ko. Matod ko, salamat ka ayon nung ay og dili pa sa imuhang tabang. Masin og namatay na hinuon ang akong bana karon. Pero tungod sa imuhang tabang, pagpautang sa ako sa imuhang pagka, napalit dayon ako ang mga tambal na akong igamit sa ako ang bana. Wala dayon makatrabaho ang akong bana, mami. Naabutan pa ni og mga upat kasimana. Nagipapahuway gyud sa doktor kay aron mamaayo gyud ko no siya bago mo balik sa trabaho. Og maoto, wala ko'y laing inabalik-balikan sa pagpangutang og kwarta. Maukad tong tigwanga. Wala gyud siya magdumili. Kabalo ko nga daghan gyud siya kwarta. Kay wala man siya laing ginagastuhan. Og aduna pud siya gamay nga farm na naga-income. Ano na siya'y pension. Aduna siya'y nakuha nga kwarta sa pagkamatay siyang asawa. So aduna gyud siya'y kwarta. Maoto, Mami Joy. Hangtod ganin balik na og trabaho ang ako ang bana. Pero tungod lagi kay halos kulang pa man sa amua, bisan og pagkaon gani na mo magkalisod pa. Dili gyud ko makabayad sa tiguan. Pag wala diha ang ako ang bana, ginaadtuan ko niya. Maningil siya sa ako, ha? Bisan og ginagmay lang ko no. Unya magsigi ko og baliban. Unya isa-isa kaadlaw ni Ana. Natod pa niya, huwag na akay bakanting oras. Adto sa balay kay na ako'y ihatag sa imo. Dili ko makadili tungod kay dako kay kog utang kabubuton. Kay og dili niya, kasin akong naunsa na ang akong bana. Nag-adto ko dito, mami. Akong gisusi kung unsa ang iyang giingon na ihatag. Giingganan ko niya nga, dili daw nako ikatingala kung nganong alisto kaayo kung mamutabang niya. Kay dugay na gyud daw siya nga naibog sa ako. Ikulbaan ko, mami. Pagsultihan niya, Ana. Murubag, gibati na ako kung asa paingon ang istorya. Nilabi na kay aduna ko'y utang niya. Inako nung unsa may gusto niya maipasabot. Ingon siya nga, kung pasagdan lang ko nimo, na ipabati na ako sa imo ang akong gugma. Mamahimong makwits na ta. Huwag tabangan ta ka. Kay nakabalo ko nga, nagkalisod yun ang imuhang pamilya. Dili na ko napugnan ang ako ang luha ni Anang Higayo ni Mami. Nakahilak ako. Huwag nakaingong ko nga nung. Kalain po ni mo. Itabangan ko ni mo, pero tungod di ay kay kabalo ka nga dili ko kabayan. Huwag maukin ni karon ang pangayoon ni mga bayan. Kiingnan ko niya, Mami, nga dili man ni mo ni ang ngayon. Ikaguol.
kay gugma man kini. Mahigugma ko nino. Apan tungod kay minyo ka, dili na ko mahimo ang akong gusto. Pero kung pagbigyan ko nimo, wala tayong mamahimong problema. Mao to gigunitan ko niya, mami. Kung preparado kaayo ang tiguwang. Tungod kay murag na corner mangyod ko niya. Kung tungod sa dako na ko nga problema sa iya, ha? Wala ko'y mahimo, kundi ang musunod sa iyahang gusto. Wala'y nahitabo sa moa ni atong higayuna. Kay nangurog ko sa atubang kahadlok. Sa dihang gibati niya nga nangurog ko, iya kong giing na nga sige, pauli na lang. Ugtungod sa iyang gibuhat, mami, nakaingon ko sa akong kaugalingon na maayong siya nga pagkatao. Basinood gitistingan lang ko niya, pero tungod kay gibati niya nga, hadlok kaayo kang buhaton ang maumbutan tungod kay minyo kong mapagkababay. Iya kong gipauli. O iya lang kong gisudong, samtang nagalakaw ko pauli sa amuha. Hangtod wala na nagaadto ang tigulang. Wala na siya naningil na ako. Natinghala ko kung anong wala na po siya nag-aagi dito. Wala na nako siya makita. Og tungod sa ang kaayo, nagsusi ko. Nasud sa akong huna-huna basin og nagkasakit ang tigulang. Mao nga wala na nako nakita. Og wala gyud ko na sayo, mami. Nagkasakit gyud di ay siya. Kaluoy kaayo kaning walay kauban sa balay. Nakita nako nga grabe iyang paningkamot na makaluto, bisan og kape na lang man. Pagkita niya sa ako, dayon mihilak ang tigulang. Nga wala siya ikisulti. Og maoto, dali-dali nga ako siyang gitimplahan og kape. Gilutuan ako og pagkaon. Og didto pa siya nakakaon. Og nakita nako ang iyang mga pagkaon na puro mga bugnaw na, mga bahaw. Og gani adunay uban nga umigas na. Naghilak siya. Pagbatod pa niya, kalisod ni walay kauban. Dito nagsulod sa akong huna-huna katong higayon nga gusto unta ko niya ang kunon. Apan wala niya gipadayon sa dihang gibati niya nga nangurog ko sa kahit. O gani sa dihang nagkasakit siya, matod pa niya. Basig, mag-away mo sa imuhang bana o mahibawan niya nga naa ka. Ako na mismo ang nag-ingon. Bahalag mag-unsa pa siya diha, no? Dili pwede nga dili ta katabangan. Kay og dili nimo, basig namatay na siya karon. Maoto, ako siyang gitabangan. Aduna siya yung mga herbal-herbal nga ginatudlo sa ako, ah. Akong gipangita og ako, ginalaga og gipainom niya. Kay maukuno na ang ginatambal sa iyang asawa sa iya, ha? Sa buhi pa kini, inig magkasakit siya. Maoto, mami, naulian siya. Pagkatapos ginamasahin ako siya dahan-dahan sa likod. Og sa dihang naulian siya, nagpasalamat siya sa ako. Wala na katong mga personal na mga interes niya. Magsige lang siya og ingon ako, ma. Og dili lang gyud nga minyo ka. Kung dili po na ako gusto nga makasamok sa imuhang kaminyo, kaya dili na ako na gusto nga mahitabo. Ang buton sang hitabo, amami, na ako naman hinuon ang nahulog na tuka niya. Talagsaon ra kaayo ang tao nga pareho niya. Tungod sa iyang lawom nga pagsabot ka na ako. Ug tungod sa dili niya pagpamugos, bisan pa man gibati kita ako, nadako gayud ang pagkagusto niya sa ako. Apan nagpugong kini siya. Pero niabot sa punto nga ako na mismo ang wala nakapugong sa akong kaugalingon. Sa akong pag-atiman niya o sa iyang kaayo, inanay nga nahulog ang akong kasing-kasing ngadto kaniya. Mauto, mami Joy, ako na ang nangita og paagi. Naubanan siya.
og ahiyatag ang katumanan sa iyang gibati nga gugmangarikan ako. Nahitabok yod ang mga butang nga dili ang ayan. Pagmatod pa niya, pasaylo ako. Ingon ako ayaw pagpangayo og pasaylo kay wala ko niya magipugos. Kung buot hunahunaon, ako ang may gusto. Mautog iingnan ko niya nga, ayaw pugsa ang imong kaugalingon. Ayaw guba ang imuhang pamilya. Gimahal man ta ka pero dili maayaw nga magpadayon kini. Kay ako tigulang na ikaw batan-on pa kaayo. Dili na ko gusto nga mamatay ko nga bauno na ko. Ang sala. Nga mamahimo na ko sa imuhang pamilya. Nabasin og mabungkag ang imong pamilya tungod na ko. Og tungod kay tigulang naman ko ilabi na karon nga magsige na ko og kasakit. Wala na ko'y mahimo para nimo. Kung mawa man ko ning kalibutana, mamahimong mabili na ako ang dakong salaod na mahimo na ako sa imuhang pamilya. Abi nimo, Mami Joy, grabe ang akong hilang og naggakos ko niya. Pagkabuutan ni mga pagkatao. Og dito, Mami Joy, ihatagan ko niya og dakong kantidad. Matod pa niya, gamita kini para magnegosyo ka. Bisag mga ginagmay lang ang mga mapagkakitaan. Mahimo na nimo bisag diha ra ka sa balay. Kanang mga pangmeryenda baron. Wala unta ako mudawat. Apan matod pa niya dawata kini. Ug ayaw na pagbalik. Dili na ako gusto nga mahitabo pa ang nahitabo sa to ang duha karon. Maayo kang pagkababay. Ug gusto na ako nga maprotektahan ang imuhang pamilya. Dawata kining kwarta. Aron makatabang ka sa imuhang bana. Maato gidawat na ako, Mami. Nag-barbecue ko magabi. Nagluto og mga kakanin sa adlaw. Makaingon ko nga milambo gayod ang maong kwartang iyang gihatag ka na. Pero tungod kay gibawalan naman ko niya nga muadto pa niya. Sa tanang panahon nga magkita na ako siya, magatuang ako ang luha. Dili siya mulingi na. Moderitso siya sa paglakaw ining na ako. Og nakasabot ko nga dili niya gusto nga tintalon pa ko niya. Hangtod, naibawaan ko na lang nga wala na siya diha sa iyahang balay. Nagsusi ko kong asa. Isang kinsa naman siguro, Mami. Mubati og kabalaka. Huwag matod pa sa mga duol kaayon niya ng mga silingan. Iyan ako nung gibaligya ang iyang balay og kanang yuta nga itindugan sa iyang balay. Huwag miuli na kumukini sa ilahang lugar. Naado na siya yung mga igsuon dito. Ibasin ko noong mamatay siya na mag-inusara. Wala na gyud siya nagpahibalo na ako, Mami. Wala na gyud siya nagpahibalo. Hangtod di abot ang panahon nga. Halos makalimtan na po na ako siya. Apan padayon na lang na ako nga giampingan ang kwarta nga iyang gihatag na ako para sa akong panginabuhian. Huwag milampo gayud kini. Nahimong dakong tabang sa ako ang pamilya. Sa pagkakaroon, Mami Joy, aduna ko'y karinderya. Gika ni Adtong Kwartaha, nakatukod yun ko o karinderya. Bisan tuod og unom ra kalami sa kini. Pero kung imong huna-hunaon, lagikan kini sa ingon ana nga, kagamay nga uhunan. Pero napadako na ko kini. Ang akong pangutana, Mami. Nakasala ba ko? Kabalo ko nakasala ko sa ako ang bana.
ug abi nimo kung unsa. Sa dihang maayo na ang among pamuyo. Giistoryahan ko sa ako ang bana na nagahilak. Matod pa niya. Grabe pagkamatinud-anon niya sa imuhang gugmang arika na ako. Kahilak ang akong bana, mami. Kaya matod pa niya, nihimo ni mo ang tanan para mamaayo ko. Ug salamat na lang sa usa ka tawo nga naghatag og bilis sa imuha. Ug nahibalo ko nga og dili pa niya wasin og nakalimtan ako karon. Kalit nga akong gigakos ang akong bana, ug mihilak ko. Ingon ako, kahibalo. Nakahibalo di ay ka. Matod pa niya na kahibalo ko sa tanan. Pero wala na ko mahimo ang sumbatan ka para tulisukon ka sa imong nahimo. Tungod kay nahibaw, na nahitabo lamang ka doon sa lang kahigayon. Tungod po kay usa ka maayong tao ang imong nakahibalan. Dili na ko mahimo nga sumbatan ka. Tungod sa imong gihimo, nabuhi pa ako. Pero wala ka na buot nagpasabot nga nalipay ko sa imong gihimo. Naluoy ko nimo. Kay kabalo ko ang imong gihimo. Napugos ka ra tungod sa kalisod sa atong kahimtang. Sabi ni mo, Mami Joy, dili ko halos makatanaw sa akong bana. Bisan pa man sa maong pagsabot niya kanako. Pero halos dili gyud ko makatanaw niya. Kaya wala na ko damha. Ang nahibaw di ay siya sa tanan. Wala na ko nangutana, Mami. Kung kinsay nagsulti ka niya. Apan matod pa niya, nalipay ko no siya. Nga wala na diha ang maong tao. Kaya dili niya buot nga mausab pa kung unsa ang nahitabo ka na mo. Nagdudahin noon ko nga basin og nagkaistorya sila. Basin og iistorya kini sa ako ang bana, Mami. Mauna karon ang gibati ko og kauwaw sa ako ang bana. Muna nga nagsulat ko nimo. Para lang na ipagawas na ako ang akong gibati. Kaya wala ko nakasabot kung unsa ang kinabuhi nga na ako. Buutan kaya ko og bana, makahibalag ko og tigulang ang buutan saan. Murabag, ba ko kabalo? Kung unsa ang klase nga pagsabot na sila para ka na ako. Daghang salamat kayo, Mami Joy. Salamat sa pagbasa sa ako ang tampo sa imong programa. Kani mo matinahuron. Amina.